May buntag ka natong tanan. So, salamat kita sa Ginoo sa Ginoo nga sa matag usa nato ka kinabuhi nga gidasi kita niya nga maari kita niining kabuntagon aron magkaiusa o aron magdayeg kaniya o makapamati sa iyang mga pulong. Sa dili pa dita magsugod niya na ari sa ta sa opening prayer nga pagadadon sa iyang alagad nga si Pastor Gideon o palihog ko sa pagpamaro. Ato ta sa pagduol sa atong buhi nga Dios o atong ihatag ato ang tibok kalingon, tibok natong kinabuhi, una-una o kasing-kasing. Atong tuohan nga ang Dios nag-ingon nga siya na Dios nakakita nasayod sa atong una-una kasing-kasing kung ato baning nahatag niya. Kung ato baning nagamit sa paghuna-huna sa pagkamaayo sa Dios. Kung ato baning nagamit sa paghuna-huna sa gibuhat sa Dios sa atong ginabuhi, sa iyang pag-atiman, sa iyang pagtagbo, sa iyang pagpanalipod, sa iyang pag-iya. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Niya na usab kami amahan aron sa pagdaig kanimo. Niya na usab kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa paghalad og mga pagdaig, sa paghalad og mga awit, sa pagpasinog kanimo o Dios. Sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagbantay, sa imong pagproteksyon. Nagmadaogon kami sa tibok simana gikan sa miag pang Domingo hangtod karon tungod na sa imong pag-uban. Walay bisan unsa nga katalagman, kadautan, diin kanunay mi nakabaton, nakadawat og kinabuhi nga madagayaon, kinabuhi nga malipayon, kinabuhi nga malinaon tungod na sa imong pag-uban. Salamat o Dios sa imuhang pag-uban kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pagpanalangin kanamo. Salamat o Dios nga niya na usab kami nakahalad kanimo, nakadahig kanimo. Ug niya na usab kami o Dios aron amo kang pasidunggan, amo kang halaran sa among kinabuhi. Dawata o Dios ang among halad, ingon nga balaan nga makapahimuot kanimo, buhi ug balaan nga makapahimuot kanimo o Dios. Salamat o Dios nga imong dawaton ang among mga halad, ang among kinabuhi, ang among hunahuna, among kasing-kasing, ang mga pag-awit, ang mga pagpasidungog kanimo o Dios. Bless kino matag-usa sa among pagduol kanimo o Dios, doon na sa mga pabor panalangin nga imong giandam ug walay makaagaw niini. Tungod kay ikaw man ang Dios magagiya ug magatabang kanamo aron mahimo kaming angayan takos nga modawat sa imong panalangin. Bless kino matag-usa bisan pa sa ako makiigsunan nga sunod sa pagdahig, paghala diha kanimo sa nagalay mga lugar, dapit Ginoo ikaw o Dios magapanalangin kanila. Muabot ngadto usab kanila ang panalangin nga gikan kanimo, babati usab nila ang imong presensya. Ang balang espiritu magapamuhat sa tanang dapit. Dinana ang imong katawhan nga miduol kanimo. Aron sa pagligon pagdasig sa among pagtuo diha kanimo nining katapusang mga adlaw. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. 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 So pabilin ta sa pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo. Andam na ba kita nga muday kag musimba sa atong buhi nga Dios? Ang andam mo singgit og amen. Hallelujah. So excited naman ta mga igsoon ko sa Ginoo. Ato ko nang pakpakan ang atong buhi nga Dios sa makusog nga pakpak mga igsoon ko sa Ginoo. Mga igsoon og atong awiton ang mga awit nga nalipay kog dako nga ikaw ani igsoon. So kung mahimo mogawas ta sa atong likuranan, atong lamanuhon jud ato sa gawas nga kanang atong lamanuhon ina nga nalipay kog dako brad sis nga niata karon sa pagdayeg ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Nalipay kog dako kay ikaw ani nalipay kog dako kay makauban na sakta. Nalipay kog dako kay ikaw misi. Igsoon ko kumusta ka na? Pagkaanindot mo sila. Anak sa Diyos Adonai panaghiusa, panagbingkil kalimtana. Paharian ta ang
Praise. Atong simbahon ng Dios mga igsoon, ato siyang duolon. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Yes, Lord. Thank you Jesus. Thank you God. Thank you Lord. Yes, Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you, God. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pag-uban. Salamat o Diyos sa imong pagdawat. Sa among mga kinabuhi nga mong gihala diha kanimo. Uban sa mga awit, sa pagpasidungog kanimo, sa pagpasalamat sa imong pagkamayo sa among kinabuhi. Niya kami o Diyos aron sa paghalad kani. Dawata o Diyos ang among mga halad. Ingon nga balaan. Yes. Ingon nga buhing balaan, halad nga makapahimon kanimo. Thank you Jesus. Hallelujah. Niya ako Ginoo, nagasangpi kanimo. Niya ako Ginoo, nagapadubos sa ngalan mo. Ako magpasalamat. Yes Lord, thank you Jesus. Niya ako sa pagdaig, utang makagpaymot kanimo. Ani ang kinabuhing bago. Ani ang kami ugat sa pagduol kanimo Dios. Ani ako Ginoo, nagasangpit kanimo. Yes Lord, thank you Jesus. Ani ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo. Magpasalamat. Niya ako sa pagdaig, utang makapahimot kanimo. Ani ang kinabuhing bago. Yes, thank you Jesus. Sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kalinaw gipaambin mo. Yes, thank you Jesus. Salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong gugma. Salamat na gidawat mo ako. Yes, thank you Jesus. Nakita mo na ang kasing-kasing ko. Salamat Lord sa kinabuhugan. Salamat sa kinabuhing gihatag mo. Salamat o Diyos sa kalinaw God. Salamat sa kalinaw gipaambin mo.
Yes, Lord. Salamat sa kalipay, gibahan mo. Salamat, O Jesus, sa kinabuhing bago. Salamat, O Jesus, sa kinabuhing bago. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, O Dios, kinabuhi nga imong giusab sa imong mga pulong. Kinabuhi nga kiniadto way bili apan tungod sa imong mga mensahe. Adunay bili nga muhala diha kanimo. Adunay bili nga mudahig diha kanimo. And thank you so much, Lord, sa imong pagluwas o pagbag-o sa among kinabuhi. Imo kaming gihawas gikan sa kalibutan. Imo kaming gibag-o aron makaalagad kanimo. Kay dili kami makaalagad kanimo samtang dili pa kami nabag-o. Dili kami makahalad kanimo samtang dili pa kami mausab. And thank you so much, Lord, sa kausabang kabaguhan. Ilabi na sa among kasing-kasing unahuna nga among diha-gihala diha kanimo. Salamat, O Dios, sa imong pagpanalangin di nakalipay kalinaw og ang mga butang nga imong giandam among maangkon diha sa pag-alagad kanimo. In Jesus' name, amen. So amen, padayon ta sa pagdaig sa itong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Naingon ang pulong sa Ginoo diya, dayga ang Ginoo. Amen. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trumpeta. Amen. Dayga siya dinayogan sa mga alpa o sa mga lera. Dayga siya upan sa mga tambor o panagsayaw. Dayga siya dinuyogan sa mga alpa o sa mga plauta. Dayga siya upan sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang binuhat. Amen. So ato din daygon ang atong buhi nga Dios, pinaagi sa atong pagpakpak, pinaagi sa atong pagsayaw, diya sa atong buhi nga Dios. Magdaig ta mga igsuon nga tinud-anay. Tinud-anay gid ang atong pagdaig. Kauban ang atong kasing-kasing kusog ug huna-huna mga igsuon. Hallelujah. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tunog na higala, tuhod mo papain na. Kung naloya ka man, kang Jesus isalig ang tanan, padayin kaniya maoy buhata. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo papakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunan. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo papakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunan. Yes, Lord. Hallelujah. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog na higala, tuhod mo papain na. Kung naluya ka man, kang Jesus isalig ang tanan, pagdaig kaniya maoy buhata. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo papakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata kanunan. Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo papakta. Pagdaig nga tinudanay, buhata
buhata kanuna. Hallelujah. Yes, Jesus. Kalimpian, kabalaka, huwatanga, ang kaluya, kay karon ang panahon, nga ato siyang daygon. Alam mo sayaw ta, alam mo lukso ta, alam mo daganda, alam mo pakpakta, pagdalig nga tinudanay, buhata kanuna. Alam mo sayaw ta, alam mo lukso ta, alam mo daganda, alam mo pakpakta, pagdalig nga tinudanay, buhata kanuna. Ang kabagyang sayawan ng atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Ato siyang sayawan, mga igsoon, kaya siya ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Yes, hallelujah. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, O Diyos. Sayan, sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, O Diyos. Giday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili ka punga ng mga tiil, sa pag-indak tinakan mo. Busa mo lukso, busa mo lukso mo sa ito, sa panday tinakan mo. Kay ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Sayawan, mga igsoon. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Yes. Sayawan, sayawan ka, ang Diyos. Sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan, sayawan ka, Jesus. Sayawan, sayawan ka, ang Diyos. Giday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili ka punga ng mga tiil, sa pag-indak tiyakan mo. Busa mo lukso mo singgit ko, sa patay tiyakan mo. Kay ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Giday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili ka punga ng mga tiil, sa pag-indak tiyakan mo. Busa mo lukso mo singgit ko, sa patay tiyakan mo. Kay ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Kay ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ikaw lamang among sayawan, God. Ikaw lamang ang amoang halaran, luksuan. Tungod kay ikaw ang Dios, nagluwas ka namo.
Tungod kay ikaw ang Dios nga may nagatiman ka na. Ang imong pulong nagingon nga naakas imong trono, naakas kalangitan. Thank you, Jesus. Ug sa tanang adlaw mingdungaw kas tibok kalibutan aron sa pagtan-aw sa matag tao. Yes, thank Kung doon na ba'y nagsimba kanimo, doon na ba'y mihalad kanimo og mga pagday, doon na ba'y mga tao nga mihalad kanimo kusog sa pagdaay, pagsayaw, paglukso sa imong ngalan. Thank you, Jesus. Kanunayin mo kaming gidasi, Ginoo, gipahinumduman sa imong mga pulong nga kung wala ka, wala mi mahimo. Mahimong kawang ang among kinabuhi, mahimong kawang ang tanan nga niya kanamo kung dili kanamo halaran, Yes. kung dili kanamo malagaran, kung dili kanamo mapasidunggan. Bisan pa o Dios kung doon na may mga baangkon nga mga butang sa kalibutan, mahimong kawang o Dios kung dili kanamo ikauban, kung dili kanamo mabati o Dios, kung dili namo mabati ang imong presensya, mahimong kawang ang tanan o God. Kaya diha sa imong presensya kami may katagbawan, diha sa imong presensya kami may kahupayan o God. Thank you, Jesus. Mag-unos man ang mga katigayonan, wala ka sa amo kiliran. Yes, Lord, thank you, Jesus. Mag-unos man ang kaanyag ni kalibutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butan, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butan, gihigong maka, ka ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Mag-unsa man ang mga butang sa kalibutan o God, mag-unsa man ang mga katigayonan, kung mawala ka sa akong kiliran. Oh, hallelujah. Mag-unsa man ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butan, kinahanglan ka, di ko ikabayo ang presensya mo. Labaw sa tanang butan, kihigong maka, ha ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos. O Diyos, kalina ko sa kanonay, kadampan ko sa kanonay, O Diyos. O Diyos, ikaw lang kalipay ko, God. Kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos. O Diyos, kalina ko sa kanonay, kadampan ko sa kanonay, O Diyos. O
labaw sa tanang butang, kinahanglan ka, di ko ikabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigong maka, ka ikaw Ginoo, ang kinabuhi ko. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ikaw ang among kinabuhi, O God. Kung wala ka sa among kinabuhi, dili kami malipayon. Kung wala ka, O Dios, sa among kinabuhi, dili kami magmalinahon. Yes. Ikaw ang among kadaugan. Ikaw ang amo ang panalangin, O Dios. Yes, Lord. Naa kanimo ang tanan, O God. Kung wala ka, wala gid may mahimo. Kung wala ka, wala mis kalibutan. Busa takos kang alagaran, O God. Yes, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sa among pagpuyo sa kalibutan, Ginoo, sumala sa imong gisugilon nga adunay mga pagsulay, adunay mga katalagman, adunay mga kalisdanan. Apan ang imong pulong, O God, naghatag ka na mong paglaom nga sa panahon nga kami muduol kanimo, imo kaming proteksyonan, imo kaming bantayan, imo kaming ubanan, O Dios, imo kaming luwason ug andam ka kanon may sa pagluwas. Yes. Salamat, O Dios, nga imong gabilihan ang mga pamaagi aron matagbo ang among gikinahanglan. Ang imong pulong nagsulti nga kami mangayo imo gayong hatangan. Nga kon kami, O Dios, mohangyo diligid kami nimo balibaran, O Dios. Busa niya kami aron sa pagpangaliw ko kanimo. Niya kami, O Dios, aron sa paghangyo kanimo. Ug nasayod kami nga diligid kami nimo pakyason. Busa niya kami sa pagpasalamat. Niya kami sa pagdaig, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kayo iko sa imong pako. Tabuni, O God. Tabuni, oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Sa gamhanan mong kamot, kung mohampang man ang mga balon, kung may bagyo man kaoban ka, amahang hari ka, labaw sa tanan, ganun na ikaw na akong Diyos. Thank you, Jesus. Tabuni kami sa imong pakugan, tago imi sa imong pakugan, tago imo sa imong pako. Tabuni kami sa imong gamahanan kamong tugan, tabuni ko sa gamhanan mong kamot. Hallelujah. Kung mohampang man ang mga balon, kung may bagyo man kaoban ka, amang hari ka, labaw sa tanan, ano na ikaw na akong Diyos. Kung mohampak man ang mga balon, kung may bagyo man kaoban ka, amang hari ka,
Jesus. Sa tanang panahon, sa tanang dapit, wa milaing Dios kundi ikaw. Dios nga mo'y tag-iya sa kalibutan ug sa tanang butangan na ani ini. Dios nga mo'y nagluwas ka namo. Dios nga mo'y nag-usab sa among kinabuhi ug nagpanalangin. Salamat o Dios imong pagdawat sa among mga halad. Uban ang among kasing-kasing unahon. Uban sa mga awit nga among gihalad kanimo. Thank you Jesus. Ikaw lamang ang Dios ang pasidunggan. Ikaw lamang ang Dios among alagaran. Diha lamang kanimo ang tanan kadungganan. Himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Na-bless ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? Yes. So, ari na usab ta sa laing bahin nga mao ang maghatag og kadaugan o testimony sa kinabuhi kung giunsa siya giatiman sa atong buhi nga Dios. Kabalo man kita nga natay kadaugan sa tagtatagsa natong kakinabuhi kanang gitagaan taniyag mga katuigan sa atong kinabuhi. Dako na kinang katuigan nga gihatag sa atong kinabuhi kay kanang uban gani nangandoy anang kanang idara dayon na sila kaabot din dako kinang kuan kaduugan nga naibutan nining panahona. So ako din ihatag sa atong igsuon nga mao si Ate Eden. Atong pakpakan atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Ay, yari lang po. Buuntag ka na itong tanan, no? Pasalamat ko sa Ginoo sa kadaugan nga gihatag niya sa akong kinabuhi. Usa is kanang usa bitaw kanang gabi ni atake akong insomnia, wala ko katulog kaayo niya. Nakatulog ko murag mga alas 3 na kapin sa kadlaw niya. Pag mata nako ganang mga alas 7, lami pa jud na kay ikatulog banin ko nga. Hala, salamat Lord kay nakamata day ko aning orasa nga karon ra ba day ang adlaw Domingo ang imong ang higayon sa pagsimba o pag-alagad kanimo niya. Kanang dako ko pasalamat nga wala jud ko niya pasagdi uban sa akong family nga kanang didasig jud nako ako ang pares nga musimba ta maskin anak lang unta ba siya kay igo raman siya sa pagkuan diri anak ba niya murag lahi lisod go ay kanang iyang sitwasyon ron kay murag gakurog iyang lawas kanang hilantan sa pagpangalagad sa Ginoo kanang magmatinud-anon bitaw ta nya magunsa man ang atong pagtuo nga wala po tay pagdaig niya kawang og patay ra jud ang tanan nya akong ipasalamat sa Ginoo pod nga bisan pa man sa kabug-aton kaluyahon nga among nasinatian pero kay bao ko nga wala jud mi niya pasagdi although kanang mga trials na pertindaghanan ay mga kanang mga pagsulay na adiri na didto inana pero wala jud ko nawadig paglaom ba nga kana pagsulay ra jud na sa Ginoo kay kabalo ko nga ang Ginoo naguban jud kana mo uban sa mong pagpuyo. Oh, mao ra to. Salamat. Mayo kayong kinabuhi, mayo kayong Ginoo sa iyang kinabuhi no nga na aniya siya karon kay tungod sa pag-atiman kaniya nga aron makadayeg diri karon. So ari sabta sa maghatag og special number o halad awit sa pamilya ni Ate Eden bisag wala iyang pares naman gyapon iyang anak so aton gyapon silang i-bless. Atong pagpaka nilang kinabuhi. Lebe. Inas pastor sa inyong kantahan, inas pastor. Dito kasi ba? Ha?
topic nga ilang gihalad ni ining kabuntagon. So, ari na usab ta sa pinakaimportanteng bahin nga mao ang pagpamati sa pulong sa Dios nga paggadadon sa iyang alagad og atog yung i-focus ang atong kasing-kasing ug gunahuna nga ma-sintro gyud nato nga dili ta ma-influence ang mga atong gipangunahuna nga dili kanang connect dire din og atog yung paningkamutan nga atong ma-apply sa atong kinabuhi kung unsa man ang mga pulong nga ihatod sa iyang alagad ni ining kabutagon ug ako ning ihatag sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Atong pagpakang tong bunit. Okay, mayong buntag, hinay mong tapad ang Dios magpanalangin kanimo. Ang pulong sa Dios nga ato karong hisgutan, maghisgot siya og maayong piniyalan. Unsa man ang piniyalan? Kanang piniyalan nagpakita na siya sa kanabitawng naasay butang nga iyang giatiman nga gikan sa Dios. Mga piniyalan. Unsa pagay mga kanang sakto gyud nga kanang gipiyal, mga piniyalan naghisgot ni sa kinabuhi sa tao. Kay moingon tang piniyalan kanang tao siya nga gihatagan og kuan kanang tanang butang nga naa kaniya gipiyal ra gyud na sa Ginoo. Ang gapiyal ni ini mga kigsonan kanang ang Dios manang ang mga maayong piniyalan sa gasa sa Dios. Ang ato karong hisgutan nga pulong sa Dios makita diha sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 11. Okay, nanatanan? Unang Pedro kapitulo 4 7 hangtod sa 11. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 11. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 11. Wala na siguro may yung unsa to. Sige. Ang giuluhan ni Pedro diha mga maayong piniyalan sa gasa sa Dios. Amen ba? Mga maayong piniyalan. Dool na ang katapusan sa tanang butang, busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon, aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod, kay ang gugma nagtabon man sa daghang mga sala. Versikulo 9, batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalainlaing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kayuhan sa uban. Ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios. Aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay iya man ang tanang dungog o gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Ampo ta, ipiyong nato atong mata o atong ihatag atong unahuna atong kasing-kasing sa pagpamati sa pulong sa Dios. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom niya kami o Dios aron sa pagpatilinghog sa imong mga mensahe. Mga pulong nga muhatag namo og kadaugan, mga pulong nga muhatod kanamo sa panalangin nga wa nay katapusan. Mga pulong nga mahimong makaandam kanamo sa pag-atubang sa hukmanan. I-bless Ginoo ang matag usa namo ka kinabuhi kasing-kasing unahuna sa imong mga mensahe. Diin do na may masabtan og amo ning ma-apply sa among pagpuyos kalibutan. Og magmalampuson guide kami tungod kay ikaw aman ang Dios mao'y maguban kanamo. In Jesus name, amen. Ato ning tagsa-tagsaon ang bersikulo nga
gihatag ni Pedro diha sa kapitulo 4, unang Pedro kapitulo 4. Nya bersikulo 7. Kanang bersikulo 7 hangtod sa 8, 9, 10 hangtod sa 11. Ato nang pisa-pisahon, ato nang sa tagsa-tagsaon. Ingon dinhi nga duol na ang katapusan sa tanang butang. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Ang pulong sa Dios nagpahinumdom natong tao. Paminaw mo nako, ayaw mo lantaw sa kanang gawas. Paminaw mo sa pulong sa Dios. Kay kung maminaw mo, doon na gimoy makatunan, labi na gin ang ato mga kabataan sa gawas. Kay kung mo anhi mo niya di mo maminaw, mahimong kawang ang inyong pag-anhi. Akong gidasig ang mga kabataan sa gawas, no. Nya dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo. Ingon dinhi, duol na ang katapusan sa tanang butang. Ang tanan mo iyong katapusan sa tanang butang. Ang tanang butang nga atong makita tanan. Nga atong makita sa atong mata, kanang tanan may katapusan. Ibin ang atong kinabuhi, ibin ang mga kabtangan, mga bahandi, kining tanan, mga kaigsuonan, may katapusan. Unya, kung imong tan-awon ang uban nga mga sulat sa Biblia, mga igsuon, diha sa ikaduhang sulat ni Pedro, ikaduhang Pedro, kapitulo 3, nga kung imong tan-aw na diha mga igsuon, sugod og daganta sa ikaduhang Pedro, ablihan na to ang ikaduhang Pedro. Unya, ablihi diha sa kapitulo 3, versikulo 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginauna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, walay masayod. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw, uban sa kusog nga dinahunog sa mga uban sa kusog nga dinahunog og ang mga butang mo silaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Dinhi giklaro bersikulo 11, og sanglit kining tanan laglagon man ining paagiha unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamong balaan og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang naghulat kamo ni anang adlaw nga ang mga langit mo silaob ug maugdaw ang mga butang, mga tunaw tungod sa kainit, apan nagpaabot kita nga gisaad sa Dios mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Kung imong lantahon mga kaigsuonan, kining katapusan sa kalibutan, gihisgutan ni Jesus kung unsay kahimtang. Gani, kung imong lantahon murag gianad-anad ang tao karong panahon na. Kay sa gamay pa ko, siguro kisa may kaedad na ko, ako 41 naman ko ron. Sa 1980s, katong natao og 1980s, ang ako asawa 1990s naman eh. 1983 man ko, si ako asawa 1993. Kunya katong 1980s na tao, kanang murag makamatikod gyud nga kaniadto kanang bagyo dili kayo na mahitabo. Talagsa ra kay mahitabo ang bagyo. Siguro ang ato ang mga katigulangan murag makahinumdom nga talagsa ra gyud kaayo mahitabo ang bagyo. Pero karon kun ato ang tan-awon ang kana bitawng panghitabo sa kalibutan, dili na gyud parehas sa una. Karon ang panghitabo karon dali lang kaayo ang maglunop. Kung imong lantahon ang bagyo karon pertinang kusuga, moabot na og 300, 200 ang gikusgon. Sa una pertirang naay moabot siguro pero dili inana kana bitawng dili tuig-tuig. Karon kung imong lantahon murag tuig-tuig na meninga ni mga katalagman. Baha sa China, baha po dito sa kauluhan. Lunob sa China, lunob po sa kauluhan. Unya, naay mga panghitabo karon nga wala magapanghitabo kaniadto. Buti pasabot nga ang mga tao murag gianad-anad siya ba? Pag lunob sa
baha sa Manila, nag-ulan pug ay sa ubang mga lugar. Gani sa una wa ko kadungog nga naay nag-ulag isda. Pero karon na anay mga panahon nga mag-ulan og isda, mag-ulan og ice. So dili na siya normal. Karon ang panahon mga kaigsoon, gani ang gubat karon gamay ra gyud kaayo. Kanang moingon tang gamay ra kaayo og distansya ba. Matag karon og unya dunay mga gubat. Unya dili na maoy katapusan. Ang giingon sa Biblia, sinugdana na nga nagapanghitabo na ang katapusan. Buti pasabot, naanatas katapusan. Nagsugod na sa pagpanghitabo ang katapusan. Ang gisgutan sa Biblia, nga ang tanang mga butang, tanan nga mga kabtangan sa kalibutan, mahanaw, matunaw. Ang langit gani, mahanaw. Ang yuta ug ang tanan nginiini, mahanaw. Now, ingon siya, unsa man kunoy angay natong buhaton? Ang angay natong buhaton mao ang pagkinabuhing balaan. Ug ikaduha, ang atong kinabuhi dapat ihalad kanunay sa Dios. Dapat idahig sa Dios, ialagad sa Dios ang atong kinabuhi. Samtang naghulata sa adlaw nga ang panahon kanay bitang ang kalibutan mahanaw, ang tanang butang ani ini. Sanglit naghulata ni ana mga kaigsunan ang dasig ug pahinumdom sa Biblia nga kita nga natawo sa kalibutan angay tang magkinabuhing balaan. Ug walay laing pamaagi aron ikaw ug ako makakinabuhi sa pagkinabuhing balaan, ang pamaagi tudluan ta sa pulong sa Dios. Dili man ta maka mahimong balaan, dili man ta makakinabuhing balaan kung dili ta tudluan sa Biblia. Amen ba? Di gyud ta ka katon unsaon pagkinabuhing matarong, unsaon pagkinabuhing balaan, unsaon sa pag-alagad sa Dios, unsaon aron siya atong masimba. Dili ta kahimo niini kung di ta magpatudlo sa Biblia. Mao na nga ang gihimo sa Dios, iyang gipadala ang mensahe sa Dios sa tanang mga kasimbahanan. Diin ang mga tao didto tudluan sa pulong sa Dios. Kay sa panahon nga ang tao tudluan sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia, mahimo siyang maandam, mahimo siyang sangkap sa pagkinabuhing balaan o makaalagad sa Dios. Sama sa akong kinabuhi, dili ko kaalagad sa Dios kung wa pa ko makakaton sa Biblia. Di sad ko kakaton sa Biblia kung wa pa ko magpatudlo. Naa nato ang desisyon kung magpatudlo batag dili. Kay bisan kinsa pa mga kaigsuon na muwali umutudlo kung di gyud ta magpatudlo, di gyud ta kakaton sa Biblia. Tama ba? Bisan kinsa pa mo musangyaw nato, bisan kinsa pa ang muwali nato, pag di gyud ta magpatudlo sa pulong sa Dios, ang mahitabo wa tay makatunan. Ug di ta makapuyong balaan at ubangan sa Dios. Mauna nga dili na sayop sa mga magwawali. Dili na to ibasol sa Dios. Dili gayud ikamahay. Di gyud magmahay ang tao sa Dios. Nganuman, gibuhat na sa Dios ang tanan. Before ang katapusan, before mo silaob ang kalibutan, before masilaob ang tanang butangan nani ini, gibuhat na sa Dios ang tanan. Gapalangsang na siya aron ikaw ug ako makaalagad og Dios. Gipadad-an pagyutag mga mensahero. Daghang mga tao nga nagsakripisyo aron kita makakaton. Kay dili man ta makakinabuhing balaan kung di ta matudloan. Tama ba? Kay kung wala pa ta makabasag Biblia, ang atong kinabuhi puro ra gyud binuang. Puro ra gyud pagpangumparahay. Murag gakuntis ra ta. Di ta kahimo sa paghigugma. Di ta kahimo sa pagtinabangay kung wala pa tay Biblia. Muna ina imong tapad, bless kayo ka nga gitudloan kas Biblia. Balikan nato ang unang Pedro mga kaigsuonan kus Ginoo. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7. Ingon din ha nga duol na ang katapusan sa tanang butang. Ug dunay duha ka pulong nga gikinahanglan natong batasanon, ang tanan mayong batasanon. Des bersikulo 7 do natay
angay nga dawaton nga mensahe, nga angay natong batasanon o katunan. Una, pagpugong. Ang tanan may yung pagpugong. Dayong sunod, pagbantay kamo. Unsa may rason nga nung gitudluan ta sa pagpugong? Unsa may rason unsa may rason nga nung gitudluan ta sa pagpugong o kining pagbantay? Kay gusto sa Dios nga makaampo ta. Kay doon na mag-usay saad nga kung ang tao mo ampo sa Dios, iyag yun ang dawaton. Dunay saad ang Dios. Sa panahon nga ang tao mangayo sa Dios, di gyud mo balibad ang Dios. Pero gitudluan ta unsaon aron makapangayo ta, aron makabantay ta, makahangyo ta sa Dios. Una sa tanan, kinahanglan magpugong ta. Kay kung di ta kapugong sa atong kaugalingon, di gyud ta kasimba. Hello. Di ta kaampo. Kung di nato pugnan na atong kaugalingon, kay kining atong kaugalingon mga kigsunan sumala sa Biblia, hingibugo ni siya. Maibog dayon atong mga butang nga kaniadto kana bitang maoy nakahatag natong kalisod. Kung dili ta kaantigong mo pugong sa atong kaugalingon, makasala gid ta. Nganong kinahanglan man pugnan nato atong kaugalingon kay dunay minsay ang Dios nga nagtudlo kanato nga naa say mga gidili. Hello. Ayaw pamakak. Ayaw pagsimbag Dios. Hello. Amen ba? Ayaw pagbisyo. Ayaw balik sa kalibutan. Ayaw panapaw. Diba naasay mga gidili? Kanang mga gidili, di nato na matuman, akan na bitang makalapas ta ni ana, kung di ta mo pugong. Ibin sa ato ang kinabuhi mga kaigsunan, kitang mga tao, unsa man ang atong relihiyon, doon na gyutay Dios. O kanang Dios nga maoy tag-iya sa tanan mga kaigsunan, doon na say gipangayong adlaw. Bisan ka na ra. Ang adlaw nga gipangayo sa Dios, usara gyud. Kaysa ato perting daghanat ang adlaw. Saro dili gyud ta matagbaw sa atong adlaw. Gikan sa Lunes hangtod sa Sabado ato ana. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Unom ka adlaw ato ang gipangayo sa Ginoong adlaw usara sa usa ka semana. Ingon siya, simbaha ko, alagari ko, daig ako. Ang pangutana, tanan bang mga tao nagtuo Ginoo, ming daig sa Dios anang adlaw? Ang uban ka pahayro pero magkasakit isa pa mo ingong Ginoo. Tinuod biya na. Tinuod kayo. Way problema sa naay mga kanang naiapan sa kinabuhi, di kasimba kay naiapan. Nagkasakit. Pero kung walay sakit, dapat mo simba ang tao. Kay ikaw ug ako gipalingkawa sa Dios gikan sa sala, gibag-o sa Dios aron makasimba ta sa Dios. Ang tanan mayong makasimba sa Dios. Kay unsa man day buhaton sa Dios kung ang tao makasimba sa Dios? Ayaw kalimti. Ang Exodus Kapitulo 23, 25. 25 ba to? Kung simbaho ninyo ako, tagaan ko kamog pagkaon. Tagaan ko kamog tubig. Ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Sakit sa lawas, sakit sa kalag, sakit sa espiritu, ug sakit sa bulsa. Tinuod biya na kung wala pa ko makaalagad. Na, ambot lang. Kung sa dagway akong kahimtang. Tinuod na. Kay kaniadto wala pa ko magsunod sa Biblia perting daghan kog bisyo. Niabot ang panahon gani gikag Biyernes uli ko gikan ko sa Ngandaan, Malabon, uli ko diri sa Cavite. Pagka Biyernes, pagka Sabado, sugal na sige. Sige na kog tungit Sabado, hangtod Domingo, inig ka Domingo,
lango na kaayo kay way tulugay. Paimno na lang ko gatas akong mga igsuon. Unya, mananghid ko sa akong agalon nga Lunes di na ko ka simba, di na ko katrabaho kay lango. Maguyod-guyod ko atong karton nga ko ang short pahak. Ulitaw, way kwarta. Naitrabaho pero way kwarta. Nga naman, wa may Ginoo. Imagine na ay trabaho. Company driver ko. Unya naapagyoy kanang allowance. Unya naapagyoy tips. Labi nagbakabiyahe ko ana Ortigas. Musaka ko 11 floor, 34 floor. Musaka ko ana. Unya maayo kang mo entertain sa imong customer. Before ka mo naog sa elevator, sampiton ka, wag mo na kayong umalis. Kasi may bibigay ako. May ibigay daw siya. Wa na, kwarta na. Pero, ulitaw, naapay tips, naapay allowance, naapay sweldo, pero way kwarta. Ang short na ko, buslot. Wa pay tarong kaon. Nga naman, wa may Biblia. Pero sa diha nga gitawag ko sa Dios, natarong akong kinabuhi. Usas mga ilhanan, timan ini ha. Usas sa mga ilhanan nga ang atong kinabuhi na tarong, dili ta kalimot sa adlaw sa Dios. Kanamo simba gyud ta. Bisan kung naamay mga pagsulay, bisan pan kung naay may kalisod. Dunay mga panahon nga kaniadto mga kigsunan nagkasakit ko. Unya lugos na ko kalakaw. Pero tungod kay diha sa Biblia giingon man gyud nga ang adlawng Domingo ako ingon ang Dios. Makahimo mo sa pagtrabaho gikag Lunes hangtod sa Sabado. Pero sa adlawng Domingo ako simba ako. Kay sa panahon nga mo simba ang tao sa Dios, ang saad sa Dios, tagaan ta niyag pagkaon. Amen. Tagaan ta niyag ilimnon. Kanang katagbawan. Unya ayohon ta sa Dios sa tanan natong mga sakit. Bisag sakit sa bulsa, mamaayo na. Ina imong tapad, bless kayo ka, kay giayo sa Ginoo imong bulsa. Tinuod na oy. Ha? Importante gyud mga kaigsunan, naa nato ang trabaho, unsa ang trabaho aron makaampo ta, aron makasimba ta, pagpugong. Ina imong tapad, pugni gyud ang imong kaugalingon. Kay kining atong kaugalingon hingibugo ni. Kana bitong asa tong murag inganyo to asad ni. Sa kalibutan pa asa ganitong kiat-kiat to apod magkiniat sad. Mao na nga ato ning pugnan ang atong kaugalingon. Unsa may makahatag nato? Unsa may makatabang nato aron makapugong ta sa atong kaugalingon? Kwarta? Adili oy, musamot hinuon kag kagarag na kay kwarta. Daghang kay mga tao nga daghan kay kwarta. Perting garaa. Di kapugong. Ang uban magbitay-bitay nagmaayon ng mga kwarta. Pero may katapusan dahil na. Unsa may makatabang aron makapugong ta? Aron naatay kinaihang makapugong sa atong kaugalingon. Ang giingon sa Biblia aron naatay pagpugong ang balaang espiritu. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16, ingon siya diha, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang balang espiritu. Ayaw tumani ang inyong lawas nung kaibog. Pag abot sa 23, niingon diha nga ang balang espiritu muhatag og pagkamapinugnanon. Munang maghari na gani ang balang espiritu sa tong kinabuhi, dili na ta maibog sa mga butang nga kaniadto diin ta na adik. Hello. Og sa diha nga dili na ta adik sa mga butang nga kaniadto ato ang kanang gikahinaman, makaampo na ta. Amen ba? Makaampo ta, makasimba ta. Unya ingon sa dinhi, pagbantay kamo. Pagampo og pagbantay kamo sa inyong kaugalingon. Ang problema kasagaran karon dili kaugalingon mo gibantayan, ang kaugalingon sa uban. Di ba no? Asa gani tong chismis, lami kayo ang pagmarites. Kaugalingon sa uban mo hisgutan, ninduta Ginoong paminahon.
Pero lahi na takaron. Ina imong tapad, lahi na kuron. Usahay kina akong anak, kusog po ning maniid og na istorya. Moingon dahil ni akong anak, wala lagi mo mag-istoryahanay ma. Ako na sa usahay, may pa'y magbasa ka dibid. Kaya magduyan-duyan na gani na diha, magpulo paniin, magpungko-pungko po dahil na siya. Nakabantay naman ko, kay magpangutan na naman. Munang kitang mga ginikanan, ato yung bantayan atong mga anak. Kay maibog biya po na sila. Labi na kung kanang enjoy na kayo, murag ganahan po na silang, unsa magyunay, kuryoso na sila. Gusto na silang maniid ba, unsa magyunay ilang murag, mura magnindot kayo kay naay may nitalidhay. Naay may talidhay. Maniid po na siya. Ang mahitabo mga igsoon, pero bliss kayo may ngano man, mayon kong bliss kayo ta, dili kay kamera. Kay ngano man ako atong mga anak no, atong mga anak gi-practice man gina even sa ako ang mga anak. Di gyud na sila matulog kung dili ka pre. Oh. Tinuod gyud na. Di gyud na sila makatulog o di gyud na sila motulog di kung dili ka pre. Mubakon gyud na sila, magampo na sila. Yang usahay kining bata dali-dali kay mag-ampo si Asap, mag-ampo na usahay ang ihang pag-ampo mahimong puntag pagkaon. Salamat Kinos pagkaon. Tarungan na imong prayer. Nagkaon dai kang paingon man tas katulog sa sorry Lord. Ampo sa tarong usahay. Kibot-kibot ang baba hayang na yon ko tarunga. Yahay pumiog ka ng pahinomdumay. Nindot kayo man. Nindot kayo. So ato ning exercise. Timan-an nato niha. Ang atong trabaho aron makaampo ta, samtang dili patunawon ang kalibutan, mga kaigsunan ko sa Ginoo, kinahanglan natong kaugalingon pugngan. Ing na imong tapad, kaugalingon nimo pugni. Amen ba? O niya, kinahanglan magbantay ta, ngang atong kinabuhi ato ning naalagad sa Dios. Kinahanglan ang tanan nga ni anini ato ning nagamit sa pagpasinuog sa Dios kay daghan kay mga tao nagsampit og Dios pero way panahon sa Dios. Mo sampit rag 50-50. Hello. Maunang na ako'y mga testimony kaniadto na itaw perti isoga pero dito na sa provincial hospital sampit lagi Ginoo. Ngano man di pa ganahang mamatay. Sunod, ingon siya, labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Natong mga Kristohanon mauni. Ang tinuod nga Kristohanon, dili na sayop sa atong isigkataw ang hisgutan. Hello? Ato ng kalimtan. Kalimtito ang sayop nga nahimo sa imong bana, sa imong asawa, sa imong igsuon, sa imong ginikanan, sa imong mga anak. Kalimti siya, mahitabo lamang na siya kung doon na kay tinuod nga gugma. Mao na'y giingon nga, ang gugma nagtabon sa daghang sala. Mailhan ra nimo nga ang imong kinabuhi wa na kay gugma sa imong sigataw, kay ang sala imo ra nang hisgutan kanunay. Tama ba? Hello, napa ba ta? Sige gani ka, ang huna-huna nimo mga kaigsunan, sayop na lang gani, sige, sayop na lang gani, sige, magbantay ka. Kay ang imong gugma nagkahilis. Pero kung duna na gani kay gugma mga kaigsunan, bisag kapila pa na masipyat imong asawa, bisag kapila pa na masipyat imong bana, bisag kapila pa na masipyat ang imong mga anak, dili na nimo hinumduman. Ang imong hinumduman, pamilya nimo siya. Asawa bana nimo siya. Ug duna kay trabaho nga imo siyang dadon sa Ginoo. Amen ba? Tinuod na. Muna nga ingon siya nga apan labaw sa tanan. Labaw sa tanan paghigugmaay kamo sa kinasingkasing kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Kung tinuod tang dunay gugma mga kaigsunan sa atong pamilya, sa atong mga kaila, sa atong mga isigkatao, even sa atong mga silingan, bisag unsa pa na ang ilang sayop, bisag unsa pa na ang ilang sipyat, dili ka masakitan. Oh, dili ka masakitan. Pero kung wala na gani kay gugma ka nang nagkahilis na, kabantay mo,
Inani ni siya. Mo example ra ko sa managtiayon. Ang magtiayon gani kung doon na gani kinsa gani toy dunay sikreto maupay daling masuko. Hello. Kabalo mo? Sa akong gisgutan? Kinsa gani tong nagbinuang maupay kusog manumangil. Tama. Unsa may buot ako ipasabot inani ni? Kung ang tao wala nay gugma, ang sayop na kanunay mo hisgutan. Dili niya malimtan ang unsa may sayop, unya kung makasayop, mubuto day na. Unsa may makatabang nato aron maghari ang gugma? Kwarta? Dili gyapon. Di gyapon makatabang ang kwarta. Aron motubo ang gugma. Ang makatabang nato aron motubo, mulig-on ang gugma, ang balang espiritu. The first fruit of the Holy Spirit is love. Di nato nakalimtan ang Galacia Kapitulo 5 versikulo 22. Ang espiritu naghatag og una sa tanan gugma. Mao na nga paharion gyud nato ang balang espiritu. Unsa may mga pamaagi aron maghari ang balang espiritu? Magtuog Biblia. Magbasak Biblia. Ayaw na paminaw og mga istorya nga dili makatabang sa imong pagkinabuhi, ingon kang balaan. Ingon tang nangalagad sa Dios. Amen? Atong tabangan atong kaugalingon sa paghatag og panahon sa pagbasag Biblia. Ang problema, ato ba ning gihinay-hinay practice? Ano na ato ba ning gihinay-hinay practice? Or mubasa ra tag Biblia inig kadomingo. Sultihan ko kamo mga kaigsonan, sulay ra gud nga makabasa mo sa Biblia bisan dili adlong Domingo. Kay maunay ilhanan nga nangandoy ka sa Dios. Maunay ilhanan nga gipangita nimo ang presensya sa Dios. Maunay mga ilhanan nga ready na ka nga magpagamit sa Dios. Malipayon na kang nangalagad sa Dios. Muna ako ang mga pagdasig. Ayaw tuguti nga sa imong kinabuhi mubasa ra kag Biblia adlong Domingo ra. Sulay nga magbasa ka kanang ikaw ra usa. Sulay lang. Please, sulay nga magbasa kag Biblia kanang ikaw ra. Kay kung magbasa kag Biblia ikaw ug ang Dios ra, dunay pinasahi nga imong bation nga kalipay, kalinaw, gaan, mawagtang ang imuhang kaguol, mawagtang ang imuhang kanang kabati nga pagbati, kanang bati nga kinaay mahawas ka na, kanong katong pagkasaputon, pagkamasukanon, mawagtang na siya. Isuway lang god, ingna imong tapad suway ra god. O niya dili lang kay kausa, kay paghisgot nga nagsuway, kausa ra man pud buhaton. Kanunaya. Amen? Ingon sa dinhi, 9. Okay. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa, sa walay pagpagbagulbol. Batasana ang pag-abi-abi, ina imong tapad, mao ni atong batasanon. Kanang mo ismail gyud ta ba? Amen ba? Kanang pag-abi-abi, ato na siyang i-exercise sa ato ang pamilya. Ato ang mga anak, ato ang abi-abihon, akay ang kini magong tao usahay mga kaigsuonan na ay usahay nga ang kinaiya sa tao mao ni mabantayan nato. Bantayin ninyo ni, ina paminaw mo ani. Dunay mga panahon nga ang pamilya mas nindot iatiman og tao kaysa pamilya. Mura og kumbaga kanang naay mga panahon mura bitaw og kanang napulong nalato, sabot mo usa nalato, napulan, mura og, maura gyapong naunga. Maura gyapong tinguga, maura gyapon. No, ayaw na tuguti nga maunay maghari sa inyong kinabuhi. Kay kung maunay imuhang mabatasan, may posibilidad pod nga imo nang gamiton sa panahon nga ikaw magpakigsulti sa Dios. Oh. Mao na nga batasanon nato ang pag-abi-abi. Ingon sa dinhi sa walay pagbagulbol. Kana bitawng dili magreklamo. Versikulo 11 ato ang basahon.
Ingon man ingon nga maayong pinilan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios. Dungan ta, bersikulo 10 antud sa 11. Ingon nga maayong pinialan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa ngayang nadawat gikan sa Dios alang sa kayuhan sa uban. Ang magwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios, ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog. Gihatag kaniya sa Dios aron ang tanan butang daygon ang Dios. Pinaagi kang Kristo Jesus kaiyaman ang tanang dungog gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ingon nga maayong pinialan sa naglain-laing mga gasa sa Dios kinahanglan kini gamiton kanang gasa alang sa kaayuhan sa uban. Kana bitawng kung naaman tay gasa, kisa may naay gasa. Kisa may naay gasa. Kanang gasa gani nadawat nimo nga wa bayre. O sa may nadawat namo nato nga wala nato bayre. O sa man mayong panglawas. Tinuod ba na? Naaday baligya nga mayong panglawas tindahan. Lakaw kunos lungsod. Unya ditos butika. Ma'am, papa, naamoy maayong panglawas diha. Wa nato na bayre ha. Kay way baligya anang maayong panglawas. Gasa na siya. Amen? Ikaw ug ako, angay tang magpasalamat, angay tang magdaig, angay nato siyang pasidunggan. Mga kaigsunan kay gigasahan tag maayong panglawas. Daghan kaayong mga tao nga naay kwarta pero walay maayong panglawas. Daghan kaayong mga taong dato. Oh, tinuod na. Kumusta na karon si Chris? Kakwartahan ni Chris Aquino? Oh. Kumusta na karon? Si Michael Jackson. Patay na, ma'am. Kabalo, magswito gini na. Dugay ako nung patay. Di ba? Kabilyonaryo. Dagang kay kwarta, pero walay maayong panglawas. Kaya nga naman, di lagi na mapalit. Gasa na siya. Kanang makaginhawa tag insakto. Dagang kaayo nga mga tao ron nga wa nay ginhawang insakto. Magpa-oxygen na lang. Kanang makasulti tag tarong. Makalakaw tag tarong. Kanang makahayon-hayon ta. Gasa na. Kanang makakita tag tarong. Makadungog tag sakto. Makakaunta. Tanan nga ni anato, gasa na sa Dios. Ini mong tapad gasa na. Gamito nato na aron ang tanan mamaayo. Usa umana. Ato ning gamiton sa paghalad sa Dios. Ato ning gamiton sa pag-alagad sa Dios kay damor na tong maalagaran ang Dios, damor nga panalanginan sa Dios ang tao. Amen ba? Damor nga magamit ta. Ako sahay kanang magkaon mi mga kaigsuonan. Samtang magkaon mi kanang moingon gyud ko nga ninduta tong sa una pa kay makausap og tarong. Ma-feel nimo ang kalami sa pagkaon kung makausap kag tarong. Tinuod biya na. Pero kanang imong tangol kay murag na anay ni udlot unya imuhang kinaon murag imo na lang taguan dire. Gagmay-gagmayon na lang nimo unya tunlon ragkalit. Wa na gyud lami. Tinuod ba na ambot lang sa inyo ha. Ako nakasuway na gyud ko na nako sa stage nga mura og wa nay lami ng kaon. Bisag unsa pa na kalami, wa na gyud lami. Oh. Mao gyud. Wa na bitaw lami. Mo nang gasa na sa Dios kinintanan gasa. Atong mata, atong kuan, dalunggan, tanan, abilidad, mapatalento, tanan. Kanang trabaho gasa na sa Dios. Kanang tanan hatag piyal na sa Dios mga kaigsunan para maalagaran nato siya. Kanang makabasa tag Biblia. Kay moabot ang panahon di natakabasa. Oh. Kanang makadungog patas pulong sa Dios. Kay moabot ang panahon di natakadungog.
Muna nga kanang tanang gasa mga kaigsuonan angay nang gamiton sa pag-alagad sa Dios. Amen. Unya adto ta sa Mateo kapitulo 25. Dunay mensahe ang Ginoo mga kaigsuonan diha sa 21 hangtod sa bersikulo 14. Ako ning basahon 14 hangtod sa unahan. Okay, paspasan lang nakog basa. Kung naana mo diha, sunda lang ko ninyo. Mateo 25:14. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagaan niya 5 ka puntil nga salapi. Ang usa duha ka puntil nga salapi. O ang usa pagayod usa ka puntil nga salapi. Unya milakaw siya ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi milakaw dayon gipatigayon niya kini og nakaganansya siya glaing 5 ka puntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi nakaginansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi milikaw og nagkalot sa yuta og gilubong niya ang salapi siyang agalon. Tapos sa dugayng panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon nga nangayog husay kanila og nangayog husay kanila. Bersikulo 20. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya umingon, "Sir, gihatagan mo ako 5 ka puntil nga salapi og ania nakaginansya ako laing 5 ka puntil nga salapi." Niara ang tanan. Niingon ang iyang agalon, "Maayo buutan ka nga matinumanon nga sulugoon kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga gitagaag 2 ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, gitagaan mo ako og 2 ka puntil nga salapi og niini nakaginansya ako laing 2 ka puntil nga salapi." Ania ang tanan. Miingon ang iyahang agalon, "Maayo buutan ka og matinud-anon nga sulugoon kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod ngari og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi. Og miingon, "Sir, nasayod ako, istrikto ka kayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako busa milakaw ako gilubong ko ang imong salapi. Og ilalom sa yuta tanawa, sir, ani ang imong salapi." Miingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala itanom, naghipos og wala ko ipugas. Nganong wala mo man i-deposito sa bangko ang ako ang salapi aron mahibalik kining kanako nga may tubo?" Og miingon ang agalon ngadto sa laing sulugon, "Kuhaa kaniya ang salapi nga ihatag ngadto sa sulugoon nga napulo ka puntil nga salapi. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang og makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang diutay nga iyaha kuhaon pa gikan kaniya. Og kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit, didto maghilak siya og magkalot o magkagot ang iyang ngipon." Kining maong sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus naghisgot ni sa atong kinabuhi. Adunay 3 ka mga sulugoon. 3 ba ka sulugoon? Ang usa nakadawat og 5. Ang ikaduha nakadawat og 2. Ang ikatulo nakadawat og 1. Kining 3 ka mga sulugoon dili pareho sila kahimtang. Ang 2 ka sulugoon pareho sila. Matod pa, kugihan, buutan, matinumanon. Ingon siya, kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ka dapat sa daghan. Amen ba? Ang ikatulong at sulugoon, nakadawat og 1 ka puntil, o niya, wa gyud makaginansya. Buti pa sa butwa niya gamita. Nganong wala niya gamita?
kusog ka isang mangwinta. Bantayanan bi nato ni kanang kusog kitang mangwinta. Oh. Unsay giingon? Nasayod ko sir nga istrikto ka kayo. Nag-ani ka sa wa nimo ipugas. Naghipos ka sa wala nimo kuana hagui. Sa diara siro. Ang pangutana, asa man paingon tong tawhana? Nalaglag. Ingon siya nga, kining tawhana, kinahanglan ato nis gawas. Magkagot niyang ngipon. Unya, kuha ang tanan nga na niya. But ipasabot mga kaigsunan, kung kita di ay nga gipialan sa Dios, kining tanan nga niya nato ug dili day nato ni gamiton, nga diin para sa Dios, diin dili siya mahimaya ni ini, kuhaon di ay ni niya. Hello. Maubitaw na nga, ang tao nga dili makaalagad sa Dios, damor siyang maalaot. Kay kuhaan siya sa Dios. Isa kanang naaim nimo, kuhaan na. Pero kay nakaginansya man ka, ang naa nimo, imo man ang gamit sa pag-alagad sa Dios. Imo man ang gigamit para sa Dios. Kay hinumdumi ha, katong ginansya para sa Dios. Amen ba? Di ba? Ingon siya nga, di ara, nakaginansya akog laing 5. Di ara ang duha ka puntil nga salapi, nakaginansya na akog laing duha ka puntil nga salapi. Kining tanan nga niya nato, mga igsoon, gikan na sa Dios. Ug hinumduman nato ni, para rasad ni sa Dios. Kining kusog nato, kini maayong panglawas. Kini bitang nabuhi ta. Kini atong kinabuhi gikan ni sa Dios. Mapatrabaho, mapanegosyo, mapauma, bisag unsa. Kining tanan gikan sa Dios. Gipiyal ra gyud ni sa Ginoo nato. Ing naing mo tapad, gipiyalan ra ka. Dapat ato ning gamiton diin ato siyang malagaran. Ato ning gamiton para rapod sa Dios. Kay ikaw ug ako ug ang tanan nga naa niini para lamang kaniya. Mo nang ato siyang daygon, unsaon aron ato siyang madaig? Ingon si Jesus, higugmaa ang Dios sa tibok kunahona. Higugma ang Dios sa tibok kusog. Higugma ang Dios sa tibok kasing-kasing. Higugma ang Dios sa tibok kalag. But ipasabot, dapat sa atong kinabuhi wa tay laing hunaw-naon kun dili siya. Aron siya lamang atong hunaw-naon mga kaigsuonan, dapat mapinugnanon ta. Kung maghuna-una ganit tag sugod na kaibog sa mga butang. Kay kung naa man gutay kaibog sa mga butang mga kaigsuonan, bisag maglisod ta musulpot ra gyud ta. Tinuod ba na? Nya mura kag maguol, mura kag masuko kung dili ka buhat sa imong naibgan. Nya wa gyud kay kalipay. Inani ni ha. Kung naatay mga butang nga gikaibgan sa kalibutan, ug dili ganit nato na mabuhat og maangkon, wa tay kalipay. Pero kung mabuhat po, wa gyapoy kalipay. Ano man, di mangyud na makahatag og kalipay. Ay na imong tapad, pagbaton og pagpugong nga kinaya. Nagyud tay pagpugong. Batunan nato kanang mapinugnanon o kanang magbantay ta sa atong kaugalingon. Aron makaampo ta, aron makadaig ta, aron makahalad ta, aron makasimba ta sa Dios. Kay damor nato siyang simbahon, damor nato siyang daigon, damor nato siyang alagaran, damor ta niyang panalanginan. Amen ba? Damor ta niyang panalanginan. Kadaghang mga tao, mga kaigsuonan nga walay simba-simba, wa gyud panalangin. Tinuod na, dagha kwarta pero way kalipay. Pero kita, do na tay kalipay. Do na pagkalinaw. Mo nang ma-enjoy nato itong kinabuhi. Amen. Ato pagpakan ng Dios mga kaigsuonan. Usa nga ako ikadasig kaninyo mao ni. I-practice nato ni sa atong kaugalingon. Ug ato ning i-practice sa atong mga anak. Last na ko ikadasig ninyo mao ni. Sulay gyud. Karong si manahona, sulay gyud nga makabasa mog Biblia dili lang sa adlong Domingo. Kanang ikaw ra ug ang Dios. Inay mo tapad sulay sis, sulay brad. Sulay. Sulay basa ang Biblia. Kanang ikaw ra. Kanang ikaw ug ang Dios. Unya, sa dili pa ka mo basa inani ni. Pakigsultihi ang Dios. Lord, mubasa ko sa imong pulong. Bisag ana ra.
uban niko, tabangi ko. Ang problema ana, di ba, moingon lain mo nga, duka pastor, oy. Unsa may buhaton, di matulog ka. Mubasa man pud nga duka. Karon gani mga kaigsunan, inani ni siya. Kung hago kayo tong lawas kagahapon, wa tay tarong pahulay sa atong adlong Domingo, pertigo ng kapuya. Labi na kung bugnaw hangin o niya kining magminaw tas wali mga kaigsunan kuan biya na kanang mura og relax. Ako dire nangusog kamo relax ra biya kayo. Relax. Oh. Muna nga ako ang mga pagdasig. Ako nagtuo nga kinigikan sa Dios. Gidasig ka karon. Gidasig ko karon. Gidasig ka o kitang tanan gidasig nga mobasa tag Biblia kanang kitara ug ang Dios. Amen. So ini basa. Di ba kanang inyong kabugaton, kanang kaluya, mga problema mawagtak na. Pero kung di mo mubasag Biblia, tutukan ninyo ang mga problema, ikaw rin mag-ugtas. Maghuot ni mong dughan. Huot na yung kagdughan. Check up na yun. Palpitit. Muna nga, basa tag Biblia. Kaya ang Biblia, labaw pas vitamins, labaw pas tambal ang Biblia. At tutas pagpanindog, magampot ha. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imuhang mga pulong nga nagpahinumdum kanamo nga ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo aron among magamit sa pag-alagad kanimo lamang. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan karon sa imong mga pulong di nakakat-on kami nga gikinahanglan nga magbaton kami mga pinuganon o magbantay kami sa among kaugalingon aron sa tanang panahon makaampo kami. Di sa mga pag-ampo makadaig makapasalamat kami. Busa salamat o Dios sa imong pagkamayo nga imo kaming gitudluan ug imo kaming gidasig sa pagpadayon sa pagkat-on sa imong mga pulong aron kami mahimong masinengkapan ilabi na sa adlaw nga ikaw mo balik nining naong sa kalibutan. I-bless Ginoo ang tanang mga inahan, tanang mga amahan, tanang mga kalalakinan, tanang mga kababayan, kabataan nga niya karon, i-bless Ginoo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin sa imong pulong di na do na may kadasig sa pagkinawig pag-apply nini. In Jesus name. Amen. Amen. Panalanginan ba ang tanan sa mga pulong sa Ginoo nga gipaabot nato karon? Amen. So adto tas mga pagpahibalo mga igsoon ko sa Ginoo sa gihapon pag Sabado wala ka gahapon ta. Gahapon kay ulan-ulan or nalakaw me. Wala kay koy mo nga gahapon kay pa. Ninunga ka gahapon no? Mo lagi kay wa mo sabud me. Dito mis lungsod kay kaning klase na nya kuan man gud sa mga bata ti prepare niya nabias atong nabatasan pud nga usa pud ta mo prepare kung mao na ni eskwela na. So sa gyapon na aduna gyapon practice ang mga bata nya ato gin ta ampo pud si Indigen Lake kadasig pud ato kadasig ra jud nga dasigon to siya sa Ginoo nga mobalik pud siya nya mora gihapon nga sila ay lami Winse kanang willing mo practice bisag dili mga buwatanon kinsay mo kat-on og kanang pagpiano welcome kaayo ang matag usa. So ang atong panimbahon maora gihapon alas 10 sa Domingo nya sugod gyud ta maalas 5 di na nato paabton nga maabot pa diri kay murag kanang moapas ra pud na ang uban di ba? So sugod gyud ta sa atong naandan nga oras unya akong presider di ay sunod Domingo kay si Eden niya ang special number kamo okay na or langanin pa jud pwede ra gid pugtak mo hangyo family sa De Villares family. So kanang i-assign man nato kinsa tay mohalad nya kaning mga bag-o pa pwede ra gid nato i-search sa YouTube mga kanang Christian song, worship song Bisaya. Daghan kina manggawas didto. Oh, ya, inyo dayong si pastor dire andam na gid mo ay mohalad mi sa sunod. Pwede ra gid kay kung kami ako po mo niya. Dili bala mong andam niya. Mo punya ni kakuan dili na pud man mga. Bitaw kita ra gyud sabot-sabot inato ra jud ba. Niya mora man siguro
Okay na ang presider Eden niya ang muhalad de Villares family sa testimony. Ang testimony akong ihatag ni Yancy. Na Yancy diha. Siya ang testimony karong Domingo niya ang presider si Eden niya ang halad awit de Villares family ug akong ihatag ang closing prayer ni Pastor Gideon. Okay no, og ayaw kalimot nga kinahanglan ato ang tipigan ang pulong sa Dios. Ayaw kalimti ang pulong pagpugong, pagbantay. O niya kinahanglan ang tanan nga niya nato atong alagaran ang Dios. Ato ning gamiton sa pag-alagad sa Dios. Damortang pialan, damortang panalanginan. Ato ta sa pagtindog ug atong isa atong makamot ngadto sa Dios magpasalamat ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Salamat o Dios sa imong mga mensahe nga naghatag ka namo og paglaom ug naghatag namo og kusog kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Ug naghatag ka namo og paglaom nga among pag-alagad dili gid mahimong kawang. And thank you so much Lord nga niining nga si manahona nga imong idugang kanamo gikan karon hangtod sa sunod na pong Domingo among mabati ang imong pagpanalangin. Among makita o Dios ang imong pag-uban, ang among masinatian ang imong pagproteksyon ug ang imong panalangin, ang imong pagtagbo may mag-uban kanamong tanan. Pinagi sa grasya sa mga Hesus ug gugma sa Dios Amahan o pakigiusa sa balang espiritu gikan karon ug hangtod sa pag-abot sa mga Hesus Amahan uban ni kaming tanan. Among isalig diha kanimo ang tanan, among kinabuhi among itugyan diha kanimo in Jesus name. Amen. Happy Sunday and God bless. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay